Giablihan na ang Davao City Food Terminal Complex nga nahimutang sa Daliao, Turil ning syudad. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, giablihan na karong hapon lang ang Davao City Food Terminal Complex kung asa magsilbi kini isip bagsakan sa mga gulay ug prutas sa mga mag-uuma. Gipangunahan ni Mayor Baste Duterte ang programa atol sa pag-abli sa Davao City Food Terminal Complex. Pagkahuman, iyang gilibot ang matag parte sa moong complex kauban ang mga opisyal sa lokal nga panggamhanan. Dini makita ang food storage ug dormitory area nga pwede tuluganan sa mga mag-uuma. Doon na sab kini mga stalls kung asa pwede imuntar ang mga serbisyo nga makatabang sa mga mag-uuma alang sa paspas ka transaksyon. Ug ang bagsakan area kung asa magsilbi kini nga holding area sa nagkadaiyang agricultural products. Busa, makasiguro matud ba ang mga mamalitay nga presko gayod ang mga gulay ug prutas nga ilang mapalit sa merkado. Gisugdan ang pagtukod sa maong pasilidad kaniadto pang 2016 ug mao na kini ang ikatulong higayon nga giablihan ang maong complex. Tumong niini nga mahalin gayod ug dunay mapalitan ang katawhan ug presko nga gulay sa pinakabarato niini nga presyo. Sumala kang Mayor Baste Duterte nga kung magmalampuson ang maong food terminal complex, posible matud pa nga magmuntar kini og dugang pa nga pasilidad sa ubang lugar sa Davao City. Sara, naghinaot usab si Mayor Baste Duterte nga mamahimo unta kining inspirasyon alang sa mga uban pang henerasyon sa mag-uuma. Abli usab kuno kini alang sa ubang produkto sa ubang lugar sa Davao Region. Sara. Okay, dagang salamat Kent Abrigana.